Anak, luyo kayo. Init ka. Wala ka bantay. Nabot ang kati siya Wala mga ko kabantay ni Chad. Wala ko May kabantay nanay ni package siya ati Shiko dito. Amot basig ang glass na na. Wow, basin. Masin. Kasi airport dahil mo, day? Di, nahapit na lang po may kigi. Aw. Asa ang box? Hoy! Sa Manila. Dara ang box. Mauna ni Oh. ang life. Happy birthday! Birthday! Ang tawa! Luya! Luya! Happy birthday, John! Happy birthday! Kinsay adlawan. Wala ako ate. Dili. Hoy ate, adlawan niyo. Dili sa akin. Ay, sus ko ba? Eh, wala tao lang kinakanta. Luya mo. Happy birthday! Sige na ako, anak, box! Luya! Rap Rap! Nawuloy na mula kay si Rap Rap. Kuya ba? Kagam lang si Casey. Si Casey Concepcion. Yeah, pero kita niya sa gawas. Ano saan dyan ka naabot tayo? Aksa 16. Sakto naman mo lawas tayo. Di ko kaniwan. Di ko